Pag-ampo alang sa pagbaton og maayong klima. Amahan namong tanan, makagagahom ug manggiluyon, sud-o nga palihog kaming imong mga binuhat. Nasayod kami sa among mga kalapasan, sawa pag-atiman og pagpangabuso sa kinaiyahan. Gihangyo ko nga pasayloon mo kami, Ginoo. Akong gipangamuyo nga unta ilikay mo kaming tanan sa kadaot nga mamahimo namong maaguman, gikan sa tumang kainit nga nagdalit og mga sakit ug sunog, gikan sa pagdahili sa mga yuta ug baha nga minglunop sa daghang mga lugar ug mga nasod sa kalibutan, gikan sa pagkatunaw sa mga niyebe o snow. Kining tanan nagdala og huwaw ug kagutom, labi na sa mga hayop, ug tumang kadaot sa mga kahoy ug tanang pananom. Pasayloa kami, Ginoo. Gihangyo ko nga unta hatagan mo kami og kaluoy ug pagpasaylo. Unta tabangan mo kaming mapitol usab ang mga abusado. Ikaw ra gayud, Ginoo, ang tinuod nga gahom nga makapitol sa mga taong nagdala og pagpandaot sa kinaiyahan. Ilikay mo kami, Amahan, sa mga kadaot hatod niini nga epekto. Kaluy-i kami. Hinaot mabatunan namo ang kaayuhan sa kinaiyahan ug ang pagbag-o sa tanan. Amen.